Jr. Morning. Og siyempre, ito na, back to back. Kagay, viral sa social media ang kahon sa DSWD nga dunay ngalan ni Deputy Speaker Rufus Rodriguez. Kung di ayon sa epal po dahil ni si Congressman, kasayang ba anin niya nga siya unta ang among ipapuli diya sa kanang kuan para kung may manuktok dali lang ablihan. Makauban siya karon ang Deputy Speaker sa Kamara Baha na gikan sa Dakbayan alang sa katinawa niining maong isyu ug uban pang nagkainit nga isyu sa Dakbayan. Maayong buntag kanimo, Congressman Rufus Rodriguez. Maayong buntag, mayong buntag, Art of Bernie. Good morning. Congressman, Morning. salamat. Presko lang ikakayo. Fresh kayo. Presko tapos na buntag. Kani, may pa neto, Deputy Speaker na ni, pero kung tawagan, tumbag pa. Tubag na niya. Matubag Ano pa. ba yung tawag? Una na to siya. Una kwa ka. May naman pa'y balon eh. Di na mga nangreklamo na ito, nangasuko nga. Grabe, mamantay ra muna mo ka kaning among mga ngalan, dugay namin ang hatag. Unya, kamo diya Art of Bernie. Kapang hatag na ba mo? Ngaloy, pareha, ikumpara maminyo nga una, di man may konsihal. Gawas lang kung mong ingon ni si Deputy Speaker nga, Bern, o sige, kadunggan ako, Bern. Dagan diya, Bern, sa one Bern, First District. Hoy! Ma-issue na sa tahanan lagi! Wala pa gani, uli, ay! Karon, o nga naman ikang Rupos, be. Ya, amos lang ipantawagan. Para, abi balang. Konsyal. Sabi, we will give you time and space. Di manubag. I-text, di manubag. Di manubag. Di manubag. Ang tulong, wa manubag. Naagid ni sila nalimutan kaya di pod manubag. Si Congressman, diretso na. Diretso. Dili kami lang niya, ang producer. Ang producer. Kani nga issue ko ngo. Asya nga, ay! Sos. Larga, kalos aman. Tubagon ko na. Ali na. Congressman, karton sa DSWD. Dunay nakabutang. Maayong pagkabutang ha. Kanang Nakaprint. Oo niya, nakabutang og kanang acetate nga tape. Nabasin kong mabasa, dili mo kampat. Di mo kampat. Tama. Deputy Speaker Rufus Rodriguez, DSWD. Tama. Kung sama na siya kap, Congressman. Ngano man na Congressman nga naamay on ana, ang karton sa DSWD nga dako man kay ngalan, kulang na lang ang imong naw nga gangisi atong karton ibutang. Okay. Maayo ka ning pangutana o mulagi ka na na naay nag-circulate sa kining social media nga naay mga boxes nga naa tungalan kang DSWD. Now, let me explain, no? Una gayon, Art of Bernie, kita, sugod pa last year. Sugod pa sa mga Abril, Mayo, gikan sa pagsugod kita sa Marso. Nakapangayo kita sa DSWD o mga food packs. Kaya nanginahanglan itong makatauhan sa Cagayan de Oro. Og mo ka na nga, pasalamat kita kay Regional Director Libang nga, sige ang hatag, libo-libo na kini, abot na siguro kani almost 10,000. Asa man sa mga sika drivers, sige hatag. Sa mga jeepney drivers, mga motorela, habal-habal, o kani mga low-income group yun, including mga musicians, di gapon nakatrabaho. So, we were giving, wala na yung ngalan ni Rufus Rodriguez dito, kay Baxman as DSWD. Natiyala ko nga last week, no? Nanggawas kini nga naay akong ngalan. So atong gitawagan diretso ang atong congressional staff officers, no? So, ang itabugan ko, I wanted to have a list of kaning COVID-19 positive. Although last year, niaging mga bulan, katuing taong mga na COVID-19 na pamilya, nabawaan man ako sa mga kapitan, gipadala na to kay pagkuha gyud sa positive na member pamilya pag quarantine. Nabilin ang mga anak na dili sad makalakaw kay yan ay contact tracing man contact man nila gipadala na to na wa gyapon mga ngalan nga naa DSWD atong yatag na naglista kami kanyang mga bagko nga mga kaso sa mga COVID-19 positive families o mga atong staff normally among panghatag diya magid sa mga beneficiaries so kani gihatag sa mga barangay officials aron kay di naman ni makadiretso sa mga balay kay CQ na o gamo lagi na nga COVID-19 positive sila. So muli Art of Bernie nga sila ang staff, no? Ilang gibutangan sa ngalan sa mga family members.
aron may eksakto pag-distribute sa kapitan Okay. o sa mga barangay officials. Wata kay balo nga gitaplakan sa kungalang DSWD. Namuka na ang oversight ug mo diha na sayop ang atong staff sa ila lugar ang ila sulti sako. Sir, kinahanglan naging ngalan. Kay una, imo nang inisyatibo, ikaduha, imo nang allocation sa DSWD. Tuod man nga kita, allocate na tayo allocation, kaya nabutang mo pondo niya, DSWD. Pero yung ayaw niya, na kaya na ay regulasyon kayo, mali magbutang sa mga hinatag sa national government o sa gobyerno, kaya ka na, kwarta mo na sa katawan, kwarta sa national government. So, naunong na ka na. Mo ka na explanation. So, very few. Wala to mapadala. Wala to mapadala sa mga tao nga naay mong ngalan. Naa pa lang na sa imuhang stockroom. No, katong para sa mga COVID-19 positive families na tumatag sa pamilya, gihatag sa mga barangay officials. Oo. So, niabot sila ka sa barangay nahatag nga na. nangalan. So niabot. Oo, naingalan. Nahatag na. Napa sa uban yung wala pa ma-distribute yan after naman yung ECQ. So, work Nagani from kay mo home na. angkon ka. Ha? Nagani kay mo angkon ka nga na nabutang sa staff unya nahatod ang karton nga nangalan. Kay ang Oo. uban ana mo yun naman na nga nawag ko kabalo anak gahi burn. Nahatod ka na, unya daw. So, gingnan ko atong staff na, ayaw niya na kay may regulasyon, nga di kita magbutang. Libo-libo naman kani, Bernie o Art ato nahatag. Putan na sila na mas kapagwela, yung nakita. Ang nadawat ni kapagwela na naimarka, katong para sa COVID recent, COVID-19. Pero sa una pa nga mga atong mga assistants nga, mga food pass, wala gyud na nga mga Porque ngalan. So, gapanghatag na- ka gapanghatag ka ko nga wala gyud ang imong ngalan diya sa mga food pack. ay wala dugay na kaayo ka na mga mabuti na mga gismil sa mga drivers sa mga town low income nga kato sa una lockdown mata kada barangay di ba Correct, so mga correct. go in town na natay mga granular pero may pahatag ka na wala yung ngalan pamagani kay kung gikawas ta sa una pa nga na ngalan dugay ra sa social media kay vigilant atong tao eksakto man na Correct. nga ang Correct, mga correct. tao ipagawas ka na kaya di pala eksakto na yung ngalan so saka politiko sa DSWD. That is correct. And that is why I accept that na muna ni Pamo. Kaya lang, wala ginato na mga ina. Magkapag-distribute niya. Ang atong staff mo, yung tao yung nagbutang ni Ana. Kaya gatuo lagi sila na naingalan yun sa recipient, nasa pangalan. Muna siya naitabo for the past week. Mura na naitabo karon. Oo. Tama po ini depensa nimo nga at least nang hatag si congressman kaysa ka ng kapitan sa barangay 1 nga naarag yun ang ganghaan sa City Hall nanuktok unya ang nakadungog taga Nazaret. Grabe siyagit siguro ato ni kapitan. Ayo! Oy! City Hall! Ano man eh? Bitaw. Gikan mo siya balay dol raman to Si siya balay. Congressman Rubos ang nakadungog. Uy, nilagi ng ayo dito sa Cathedral David. So, you do not practice it, Congressman. Never. Sa ba to? Nangayon na itong apology imuhang staff? Yes, nangyun sila nga. Yes, nangyun sila. Di naging nila buhaton. O dili ginatog butangan ka na. Ang importante gud ani Art ug Bernie nga ang pagkaon mo sa itong mga katauhan, kaya taong gutom na kaayo at itong mga kaisunas kagayan di Guro. Muna nga, we want to really give now, nasayop man kaniini, no? Pasayluan na lang yun, kay saon man nga, na atong staff, kita mga po responsible kay atong staff na nihimo, so, ang matay command. So, I admit that. It is a fault. Wala na ito na matanaw. But, kini siya, mo kining naitabo last week, one year na kita and 4 months. First time ni nahitabo ngayon ana nga congressman nga gi-issue ka nga gibutang imong ngalan sa karton. First time last week lang gikini. Last week lang Congressman. gikini. No. Congressman Rufus, remember, only the strong can ask for an apology. Yes, Will I will. always use an alibi. So I will apologize really for having that nga nakabutangan sa tungalan. Di angay gan magbutang. Di balo na to na. I know the rules. That's why dugay na kani Marso pa last year. Wala tarong paninigawas. Huwag mo ka na nga di nagikini mo usap-usap. Kaya di naman kita magbutang niya na ako na magsultihan akong staff na di na sila magbutang. Punta tiyan ni karon at magtinabangay ta. Muna nga, tinabangay ta. Muna po gani ka na nga kita, ang atong gihimog yun, permita pangayo sa disability, sa mga boxes, diatag na nato.
o sa mga katawan, last year pa. Magtinabangay kita, nagsulat kita kay Presidente o kay Secretary Bautista, o dati may balita ka na karon sa imong programa nga akong anunsyo karon. No? Sumala ni Nazar Peligro Uwayan, Mm. at least nitugan si Kong sa tinuod. Salamat. Salamat kang nasa Wayan. Thank you very much. So kailangan kasayop magid sa ang atong staff to. So kita sa nato notan audit so we were able now to really stop that because that is not allowed under the rules. So mo Okay. kana ang atong sitwasyon. So Therefore, Ini nahat na unsa po. ani Bern? Therefore, I conclude Oh. kanang sa mga ayuda-ayuda si Congressman Rufus Rodriguez dili epal. wala gyud dili nato na wala nato na gituyo nga mabutangan kana kay sa dugay na nga panahon ang atong panghatag pag naaman ang mga kapitan wala ngala nato di dugay na last year pa. Ay basta kong may nangutana po diri kong second district man daw ka nga congressman, okay ra pod ba daw nga ang taga first district imong mahatagan? Naano siya tayo nahatagan sa first district pwede pa kay daghan kay lagi ang ato magyud nga obligasyon ang ato sa allocation sa DSWD para man sa second district naman sa allocation congressman sa first district. So we are maximizing the allocation of the DSWD for my district to be giving all this assistance to our constituents in the second district. Upon yes, we are also giving di kay daghan sa first district. Kaya talaga yung nanginanglan yun nga mutix tagit sa ato. We respond to them. Yes. Si Earl Christian Yap, may pa ang nasayop mo admit ang uban diha. Naan ni komento rikta man dayon demolition job ka na. Ha ha ha. Lo, grabe gani. Grabe si Mayor. Congressman, Oo. we will not just limit you as the second district nga representative sa Cagayan de Oro. You being the deputy speaker, I think murag kuan ka na mo sa mga reaksyon, Yeah. nahimo ka na karon nga unsa kay you are a national figure, and I think this issue among ipadangat diya kanimo. Nagkainit ang bangi tali kapulisan og Mayor Oscar Moreno. Iakusahan ni Moreno si Colonel Limuel Gunda nga demolition job ug daw gi personal naman noon ni Mayor Moreno. Nunot diini kagahapon buot sa konseyo nga tantangon sa pwesto ug ideklara siya nga persona non grata. Gang gibasihan ni Gunda, I think your office has a copy on that kay kada lugar na may report ang IATF gi-copy furnish gyud mo ana nga mga opisyales. Yeah. Abot lang kung gabasa pod ba niini ang mayorya sa konseho sa report sa IATF, mao na to'y gibasihan ni Gunda. Kani bitong imong birahan, imong initan ang kapulisan because Gunda represented in an official capacity nga sakop sa IATF o Deputy for Operations sa Kukpo and spokesperson sa Cagayan de Oro City Police Office. Iya lang gibase ang iyang report sa IATF unya ingon ani ang nahimong consequence giinitan sa mayor, giinitan sa konseho, padadaan og suwat ang PNP chief katangtangon sa pwesto o himuon siyang ideklara siyang persona non grata. Reaction daw nimo ani Deputy Speaker Rufus Rodriguez, sir. Well, nakitaan ko ang video sa interview ni Lieutenant Colonel Gonda kung usab ang tubag ni Mayor Moreno, no? You are correct nga ang statement ni Gonda base ka na sa official report nga ilang gi-submit sa IATF kaming sa DILG nga dili lugar cooperative mayor sa ilang proposal for the granular lockdown. Now, bitubag bisa si Mayor niya nga lugar it takes so much energy, 24 hours and so forth. So, kini lugar, dili dapat si Mayor lugar nga inuntangan o nga dili pa siya resign sa usap ka tao. Kamot ba nitubag man si pangutana kung unsa iyang masulti may tungod ba sa operation sa syudad in relation sa mga mando usab sa IATF sa atong mga police force, no? Mubantay sa kalinaw kung dayon mo protektar ang dili mo kaila kini nga COVID-19 especially sa ato sa Delta variant. So sa akong tanaw niini Gonda was just truthful
in being able to convey what has been reported by the police office to the DILG and the IATF. Mo lugar na ang situation. Yeah. Meaning to say, it left a bad taste in the mouth. Murabag, luod man ang gihimo sa konseho nga, ani na lang, para masabtan, kani kay di lang street parliamentarian gid na itong istorya. Bernie Paminaw, kay basig, mapapugos yung ka mapadagan diya sa first district. Anak, niya mo kung rupos yung mga, sige Bernie, ani siya. I-cite na lang taka, good, that na this has come across my mind. I-cite na lang taka, Congressman. You are critical also to the Duterte administration. But at the same time, you also fight for the people, kunya will even make requests directly to the president, anything good for the people. That's correct. Nagpasabot nga, ikaw, mubanat ka ni Digong, kunya pag naipakinanglan nun, hatag po kang Digong, you give also recommendations kang Digong, you were so vocal. You're vocal against katong plano nga i-shutdown ng ABS-CBN, you're vocal against ani mga lakang nga mga imong sa gobyerno. You're against on so many things. And yet, you are so constructive nga ikaw, in fact, imo Panginoon nga, ipatawag na diri si DSWD, ipatawag na diri si Immigration, ipatawag na diri ang Sekretarya, ipatawag na diri silang Harry Roque. Kay ato sila nga, we will conduct a committee investigation in aid of legislation. Ang akong punto nga nung ako ka nang giistorya, it's because that di ka itoy nga kongresista sa presidente. Meaning to say nga, ang legislative is supposed to be independent from the executive. Am I correct, sir? Yes, it is independent. While, part man kami sa majority coalition in support of President, dili man lang kay batikos kita o contrary atong opinion kang presidente, may tungod sa ABS-CBN, may tungod sa West Philippine Sea. Naman siya kanyang nahimo nga ato sanggil, gimensyon o gipasalamatan siya. Nagkaman siya diyang nahimo. Infrastructure program sa ato sa Mindanao. Grabe katako ang iyang gihatag. Also, the fight against drugs. Usa ka na nga maayo na. Kay, abi mo, sa una gyud grabe gid kay ang drugs kaayo na. Mutaas kaayo ang mga kriminalidad because of drugs. So, dagan niyang nahimo. Sa pero, kaning mga atong tanaw nga ma-improve like kaning West Philippine Sea nga ato magiging sovereignty really should be protected by the president and really strongly asserted. So muna, but to maintain the balance, we are also thanking the president for the many good things that he has done. There are also things that iyang ma-improve on. We also cite that. So kita, gahangyo kita. Kay kita national man ta nga, namata sa Kongreso, unsay kinanon sa syudad, moto kita mo sanggo at presidente kay tuwa man nagkwasalapi sa national government sama sa DSWD. Yes. So we always do that. Oo. From macro to micro, from Congress to Konseho, walay halos kalainan. The only difference is that the City Council has no compelling powers. Kaysa sa Kongreso. Nagpasabot ana, sir, nga unta ang mga konsihal being the fiscalizer and independent body, ila sa, di ba dapat katungod pod ni Gunda to be heard? Dapat ila sang giimbita si Colonel Gunda to get the context or else they will be out of context. Ang konseho, am I correct, sir? Is that the proper procedure in a parliamentary nga practice? Yes, always good. We give due process. Before we will approve a resolution or a law or a bill, kinahanglan nga madunggan tanan, open gid ang mga hearings o imbitahon kanang hingtungdan. That is always the case of what you call procedural due process. Tama ka diha, Art. Dapat Yung sa mga sa konseho ron nga sila na lang manana nga ideklara pa ang personal ng grata, hawaon sa Cagayan de Oro Police Office ang tangon sa pwesto without getting the side of Colonel Limuel Gunda. Is that, sir, conduct unbecoming of a public official? Are they liable also administratively? Well, nagkulang sa kanang procedural due process. We cannot judge a person or action of a person without hearing him. Kaya malandong, kung siya may base sa iyang gisulti,
Aron before mag-desider sa mga inana. Mula ka buhaton na sa Congress, umuya po na any legislative body sama sa atong City Council to hear. Mamagani ka na nga any resolution, any ordinance subject to public hearing and hearing of those involved. Exactly that, Art, you are right. They should have heard the side of Lieutenant Colonel Gonda. I agree with that. Nga dili lamang basihan ang mga interview sa gahi ni Bay. Ang ato gyud nga action magina sa City Council, they should have really heard the side. Wala nga ako sa Nadungganda yun, nakasay text sa igsuon ni si Gonda, ano man siya motubag. Ang igsuon ni Gonda na ay gitubag kung ako nabasa si Jeline, no? So let us all decide based on reason and based on due process, Perni. Mo Pero ang problema na ideal mabuhaton kagahapon nga session. legislative body. Ang problema, ang kagahapon nga session, murag duha raman ka konsihal ang medyo niingon nga dapat imbitaron na to si Limuel Gonda. Ang problema tanan, wala man. Congressman, that Si was Lord Dansuan Bebot Rodriguez o si Lord Dansuan. Lord Dansuan. Ora to siya ningon niya. Pero wala Ang man problema, paminaw. wa man naminaw mo ba? Yung sama na. Lagi time sa kada lang. Ayaw react ani congressman na kay no na pug ka ana dia nga unsa nga bata minimo. Ay react ay. dili ra ba? Kasi unya burn. Si Kapitan Abuela nanuktok sa City Hall. Oo. Konseho. Way nakadungog. Oo. Way tao. Asig mga bungol gyud ni sila. Basig wala diya sa sulod. Basig lahi nga hall. Mali nga. Basig lahi na hall. Basig yan Oo, natuto nga nagdaos putahan. na sa Facebook kanang Oo. ang City Hall na imong Shitty Hall. Ikaw, Congressman, kabalo kong busy kay ka niya, ang imong opisina magsugod ba 7:30. Ana niya. Alas 7:20 na. Nakaging salamat, Congressman. We are also humbled by your humility no nga. Bern, paminaw kung mahimo kang kagawad Bern. Nanasanay lagi na maisyo lagi na. Dili ba kung imo nang talo-taloan man karon niya, madala day ka. Ani Bern ha? Only the strong can ask for forgiveness. Congressman, we are honored nga na ilang kanamo publicly nangayog pasaylo ang congressman, Tama. Oo. Deputy Speaker. Mensahe sa nimo Congressman para sa katawhan nato sa Dakbayan. Palihog una Well, ka mo. before that, pwede ba nga, naay maayong balita? Oh, sige daw be. Sige. Ay pa, murag hinay ang internet. Murag ni hinay. Ni hinay ang Kasabi internet. po na. Kahapon, Kasabi mo Congressman, hinay ang internet. Kasabi pag human sa itong programa, ang Smart Globe o ang kuwan ha, kay nihinay ang internet ni mo diya. Sige, Congressman. Okay, Okay, so atong i-follow up. Atong i-follow up, last week, nagsulti man si Regional Director Libang, wala palagi ang lista. Ang mamayang balita karon Art og Bernie, pirmahan na karon adlaw ang MOA between the DSWD o ang city government nga ipatanaog na ang budget para sa atong affected families. Okay? Pirmahan na karon adlaw. Tapos, gipatanan na ko si Director Libang sa DSWD. Pila naman ang naa sa lista nga gisubmit sa mga barangay officials paingon sa city o sa city sa inyo sa DSWD Regional Office. 130 mil na. Basta ato pasalamatan atong mga opisyales, no? Including the city government. We already have a list of 130,000 nga sigurado na makadawat. Pero sa pagsugod paghatag, karong Biyernes na, ihatag na 130,000 families na Families. individuals. families. Families. Okay. Oh, pila gani sir, pila to Congressman. Ay 1,000 kada pamilya, 4,000 ang maximum kung sobra ang pamilya sa number, 4,000 lang. So, mulit pasabot nga upat sa pamilya gyud. Kung less than 4, kung less than 4, less than 4, dito sa kalibo kada usa. Sa kaliba kada isa, oo. So, mo ka na Kasi nga. Bernie kay walo man na iya. ha? Hoy! Pamilya pa lang na ha, walo na. Upat na gapon, 4,000 na gapon. So, mo ka na nga magsugod na ang cash out karong Biyernes. Now, ang mo kani ang
pabaagi sa pag-distribute aron madungag kay daghan magid pamati umutan-aw sa atong programa Sige, Gahi sige. Ibay. Ah. Oo. Now, ang sistema house to house. Okay? House to house. Simultaneous house to house. Simultaneous ang city government nag-assign na og 300 cashiers. Okay? Aron simultaneous karong Biyernes ug walay Sabado ug Domingo. Padayon ang Sabado ug Domingo hangtod sunod semana hangtod mahurot paghatag sa lista. So house to house kini na ay cashier o mga opisyalis o na ay 5 ka miyembro sa monitoring team nga magtan-aw pag-distribute ini. Kinsa may member sa team according to Director Libang. Ang atong 5 ka member sa team mo kini City Government, ang CSWD Office, 1. Number 2, DSWD Regional Office Representative. Tapos, DILG Representative. Philippine National Police Representative. Armed Forces of the Philippines. Muna nga, tan-awon kini nga ma-eksakto pag-distribute na ay monitoring team. So muna, Ana, uban sige. sila diya. Sa tanan ba ng syudad, yun ana, o sa Cagayan de Oro ra nga, apil ang military o pulis ang mubantay kay di ta mo kumpiyansa diri sa Cagayan de Oro. Di ka kumpiyansa ani. Ana. Basig, maugyapon siguro ka na. Kaya naman tagagalo. Gagawin art. So, maugyapon siguro na ang sistema. Kaya ang ipirma gud sa memorandum, ito naman, ang memorandum number 3, ipirmahan ni Task Force, National Task Force Chief on COVID-19, Secretary Lorenzana. Ipirma si Anyo. So, AFP na agil, pinipirma man. Tapos, sa memorandum agreement, ipirma sa DLG. So, DLG sa ang police under mas DLG. So, nipirma na og sa Bautista. So, kanang tulungan nipirma sa memorandum na ilang representatives. Okay. So, mo ka na house to house kini. So, unsa may buhaton? Mga sa balay, mugawas ang pamilya, ang head of the family, o pirmahan niya ang kanang allocation sa iyang pamilya. Pirmahan. Personal. So, akong suggestion, paggawas kinang naka-face shield o face mask. Okay? Aron yun sigurado. Kanisang distributing team, dapat siya naka-face mask, face shield, o naka-gloves, no? Plastic gloves. Aron kayo, dagan makailang taktan man do. Mahatag man na sa mga pamilya. Pagawa niya na, picture taking. I-record kayo na eksakto yun ang gitagaan o nagit yung hulagway. O na-ipirma o na-hulagway. So, signature, picture, pagkuha sa salapi, balik, after signing o picture, balik sa balay, diretso ang mga team nga mohatag. Okay, now, akong ipuutan na si Director Libang, may kanya nga balita. Yun siya nga ito, out of the 1 million estimated families for the 4 areas of PCQ, namely Cagayan de Oro, Hingoog, Iloilo, o province of the city, ilang magiging ang estimated ninyo based on sa atong sa mga lista o mga kinahanglan lagi tagaan. Iyon siya nga, ang tagaan sa Cagayan de Oro, mani may balita, 191,000 families. Wow. Ang mana. Yes. Sumukara nga ang atong sulat ni Presidente nga matagaan matag pamilya halos gid matagaan kay 191,000 families ko niya atong How many families in Cagayan de Oro, Deputy Speaker, sir? Naa sa mga akong tanaw mga 210,000 kay 700,000 matong population times 5 per family mga tag 200 mga 200,000. Sir, what will happen to those nga dili maabtan? Mukha na nga ang sulti ni Director Libang nga kaning wala pagyapon gid malistang apektado o vulnerable sector muhulat pagyapon ni SWD sa additional nga mga lista aron ako hangyo gyud nga ato ginang gamiton ng 191 ninyong estimated total na may kwarta na so na submit 130 pasalamatan nato sa Bernie and Art. Thank you, DSWD. Salamat, DSWD. Hasta ato mga barangay officials kay nakasubmit sila sa unito dagdag yun nga nangin hanggan kay 130,000 na gud ni ang submitted na o mo-submit pa sila. Salamat kayo sa Again, DSWD. salamat, mabuhay ang Department of Social Welfare and Development. Mo ka nga Ate pa, daghang salamat po, Congressman Rufus. Kay kung wa ka nangugat ani nga nag-aso-aso nga gisuwatan nimo ang presidente nga di pwede nga mag-ECQ nga wala mo'y Ayuda. assistance yatag which
sa IATF na agi dito nga when any lockdown, granular or focus area containment or citywide, no, the local government must prepare for assistance to all affected constituents. Tinood. Isa na sa mag-site ni Gunda. Na. Yes. Tao sa mga kong ang Salamat, Congressman. Listao, ang Salamat, dagway. Salamat. Ang dagway sa kuan, dagway sa Facebook na po'y basihan na o dili na ha? Profile pic, wanay profile pic ha? Wala na tanan ni gud nga nanginhanglan matagaan kayo. Mo Huwag mo ka na Mga kagay, balik na mo sa inyong profile pic, nga original. Tapos pasalamat ka kang President Duterte ngayon. Yes. Kaya matong sulat, July 16 atong sulat, July 23 nitubag siya by approving our request nga matagaan gyud ang tanan na Ay. affected families. Mo na wording sa memorandum, affected families and vulnerable sectors. The way it is going, pasalamat sa mga kapitan niya, they have also listed katunang inahanglan o ang City DSWD. So makala, thank you President Duterte, salamat Secretary Rolando Bautista, we thank Secretary Delfin Lorenzana, Secretary Anyo de LG, and of course Regional Director Flo Libang sa atong DSWD Region 10. Og tanan nga Daghang mga salamat, Director Flor Libang sa DSWD ug tanang mga DSWD nga mga official and employees. Congratulations. thank you very much. Ayan, Salamat, Congress. Sige, salamat. Thank you, Speaker Rufus Rodriguez. Thank you very much. Sunod po sir ha. Maintag na po mo gawas nga laing karton para mag-guest na po ka namo diri nga inay mo alam. Mutuwag kita sa mga issue na ay sayop man ta, atong nang i-accept na nasayop gyud ang atong staff. So, we have to accept that it will never happen again. Thank you very much. Sana all! Sana all! Dagan salamat! Thank you so much, Congressman Rufus Rodriguez, Deputy Speaker sa Kamara Baha. Mga kagay, mo balik sa amin, human lamang nini.